Hello guys, good morning. Ako na po ni si Janita Perotso Vlog. Karon ng buntaga guys, adlaw nga kuan September 1. Mamahaw ta, magsud-an ta og kanang bagungon. Tumon bitaw nga kinason sa dagat, nga gisagulan og kanang palwa sa gabi. Kana bang murag staring. Unsa kanang naay. Lami kayo. Lami jud kayo buyag. Unda. Magkuan na taron. Ang daginot ta kay mahal ka bugas. Utan-utan na lang ta, sagulan og kanang kinason. Wow! Wana ko mag Wow! plato, banana na lang. Nani daghan sa katunggan. Awa asa na pangwaa oy. Yehe, naon ta naon. Ali na dyan. Oh my God! O na. Tayo. Maginamdam ko sa una ba nga. Manusok me sa sapa. Muha mig kanang suso ba? Gagbay kayo nga suso. Tutupan. Mo tunuan. Sinupsupay ay bibo kaso sinupsupay. Nah, gunod. Ring-ring. Ani kag magbaon ko ani ba anda. Magkaon ko dito sa kantin magsupsop. Katawan siguro ko. Dan. Kau na. Kuane kanang palwa sa gabi ni guys. Kani. Na lata, nangalata. Pero lami kayo buyag murag mga taong nalata. Ay, shout out ni Jasuni Abranay Vlog. Lucky B. Kimboy Vlog. Shout out sa'yo. Nga untag supo nung nang sapa pa ni suso. Pero kay dagat ba ni kuan na kanang bagungon. Ha? Bagungon. Sana all. Sayang, hindi ni mahurot. Kaya magdala ko og kutsara. Dan! Pangitaan sa rin di pang diuti to daring bangira na ada rin sa football. Kasi ito rin mga lamas. Nay, diuti to daring bangi po sa ilabay. Parang lamas. Nadana na. Nadana. Medyo itlog. Ah, itlog eh? Hindi, itlog mo na nga itlog mo na.
Siya magkukuha, itlog, Bisaya, naman ito, mga ako na. Itlog na itong manok. Kaon na kuha. Bugtok. Ito. Lalagay rin sa pusa. Lamisa. Ayan guys. Ayan, salamat guys sa pagtanaw. Bye-bye.